Regional Development Council sa Riyon 7 aduna nay bag-ong chairman kansang tumong mao ang paghatag og patas nga suporta sa mga programa ug proyekto alang sa Central Visayas. Ani ang report. Erico Aumentado, having been appointed to the position of Chairperson, Regional Development Council, Region 7, do hereby solemnly swear Formal na nga nanumpa si Bohol Governor Erico Aumentado, isip Regional Development Chairman at ubangan ni Judge Jennifer Chavez Marcos. Mato ni Aumentado nga gitahasan siyang mangu aron magdugtong sa mga lalawigan ug maghatag og direksyon sa mga paningkamot aron mapalambo ang riyon. that I am 100% committed to this responsibility, directing Central Visayas towards becoming an even more progressive and united region against the backdrop of the COVID-19 pandemic and the devastations of Super Typhoon Odette. Si Aumentado maoy bag-ong napili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga chairman sa RDC ni atong Oktubre 19. Magsilbi siya sa maong posisyon sulod sa 3 ka tuig. Ubos sa iyang pamunuan, iyang gipasalig nga hatagan og patas nga suporta ang mga nag-unang prioridad nga mga programa o mga proyekto sa Central Visayas. Nang hinaot siyang mahiusa ang mga lalawigan sa Sugbo, Siquijor ug Negros Oriental. Uban ni Clans Gabutin, Chal Valiana, Balitang Bisdak.